Naalarma karon ubang residente sa Zamboanga City tungod sa pipila ka insidente sa basag kotse modus. Ani ang report ni Krisa Dapitan. Sa post sa usa ka netizen kinsa wala na nagpaila, gipadayag niini ang sitwasyon sa iyang sakyanan nga nakaparada gawas lang sa ilang balay sa usa ka barangay sa Zamboanga City. Base sa iyang post, dihang musakay na unta siya sa iyang sakyanan, nakurat siya nga nabuak na ang bintana sa passenger seat. Nawala ang chandeliers nga anaa sa sulod sa iyang sakyanan nga iya untang dalon sa iyang shop. Lakip mga samin, branded perfumes ug uban pa. Sa laing post sa usasab ka netizen, nabuak sab ang bintana sa driver's seat sa sakyanan nga nakaparada sa Central Business District ning syudad alas 4 sa hapon niadtong Martes. Buti na lang wala akong dalang very valuable things like laptop. Ang nakuha lang niya sa akin yung power bank. Kinuha din niya yung slippers ko and eco bag. Parang konti lang may alam na nangyayari yan dito. Post ako para malaman nila na even in broad daylight, ganun na ang pwede mangyari. Ang duha ka netizen, biktima sa basag kotse modus sa syudad. Hinuon, gireport na nila kini ngadto sa kapulisan. Sa tala sa Zamboanga City Police Station 11, adunay 5 ka insidente sa basag kotse modus sulod lang sa usa ka adlaw niadtong Martes. Nakurat sab kuno sila sa kalit nga pag-atake sa mga miyembro sa gingong basag kotse gang. Hinuon, aduna sila'y nadakpan sama niining 34 anyos nga lalaki kinsa naaktuhang nagbasag kotse. Pagbabasag po ng kotse, masasabi po nating isang modus nila yon sa pagnanakaw. Inaalam po natin kung sino pa ang mga posibleng involved sa ganitong insidente. Pero as of now, we can guarantee na those person responsible doon sa insidente na yon ay nasa custody na po natin. Sumala sa kapulisan, mas gipahugtan kuno nila ang seguridad pinaagi sa pagkatag og mga personahe didto sa Central Business District kung asa sagad mahitabo ang maong modus. Apan panawagan sab karon sa kapulisan nga mas maayong iparada ang mga sakyanan kung asa aduna gayoy mobantay og siguruhon nga walay mga importanteng gamit sulod sa ilang sakyanan. Kauban si Jerwin Fernando sa kamera. Ako si Krisa Dapitan para sa One Mindanao.